Ayong hapon sa inyong tanan, na ako'y dalang bag, na apo dani backpack, wala ko mahibaw og asa ko paingon karon. Ang atong kinabuhi na ay time nga okay ta, naapod sad time nga dili ta okay. Mao nang mintras buhi pa ta, makigsugakod ta kung unsa man ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Kaya ang Ginoo nakahibaw og unsa og asa ta paingon. Siya ra ang nakahibaw sa tanan maunang. Mintras buhi pa ta, sugakod ta og makiglaban ta kung unsa man ang atong kinabuhi. Wa ko mahibaw karon kung asa ko paingon. Kay murag nawa ko sa akong huna-huna, nawa ko sa akong timing. Murag dili ko okay nga, murag okay nga wa ko kasabot. Pero dili ko okay, guys. Ambot lang og asa ko makapaingon karon. Nya lakaw ko paingon dito sa ilahan ni Mama Ilang. Kay tuara dito ang akong motor. Diyan ako diri sa balay nila ni Madam Joy Joy. Wala daw diri si Madam Joy Joy to asa Purok Dos. Nayuban bitaw, guys, nga dili na makagwanta tungod sa panghitabo. Mana ang uban nga gahikog. Ang uban dili kagwanta kung asa sila mo lugar. Manang uban nga stress na kay sila. Pero ako di ko padaog, mangita ko sa lugar nga mahimong okay. Kay nadyo'y time nga wala na ta sa atong kaugalingon. Bitaw no, makain ko sa akong kaugalingon nga okay raman ta ang akong pagpuyo. Okay raman unta ang tanan sa akong pagdala sa pamuyo. Pero naadyo'y babag. Murag naay babag. Ug kanay mao niyang krus nga gihatag sa Ginoo nako. Kagahapon murag og nang hugot, murag naglain akong paminaw nga murag wa ko kasabot sa akong kagalingon. Nakain ko sa akong kagalingon nga wa ta ko nagpabaya, wa ko nagpabaya sa akong mga obligasyon. Bahin sa kaon makakaon, bahin sa unsay mga panginahanglan ma-provide na. Pero naay usa ka babag. Naluoy ko sa akong baka. Pero karon bahala na. Palayo sa ako. Murag mo relax ako mga pila ka adlaw or unsa diha. Kay murag wow kasabot sa akong kaugalingon. Nga kanunay na lang ingon ani. Karon iana lang siguro ni Misya nako. Iana lang siguro nako no. Kay ang backpack okay naman siya. So diretso na dayon ta, guys. Basin mo adto ko karon sa ilahan ni Eva og nilanglang. Kay ako silang sultihan nga kuan sa mi, stop sa mi sa pag-uban. Mangita sa kog lugar nga okay ko.
Naita sa akong lugar nga kana ang walay gubot sa akong hunahuna bitaw. Naluoy ko sa baka, naluoy ko sa baboy, naluoy ko sa mga iro, pero di ko paapekto guys kay basta gibuhat na ko ang tanan. Gibuhat na ko ang tanan. Pero ambot og nganong ingon ani jud. Kapila na kahigayon nga muhatag ko niya og leksyon. Kapila na kahigayon. Kanunay na lang ingon ani, kanunay na lang ingon ani tungod kay naay hinungdan. Paabot lang mo kay muabot na sigurong time nga dili na nako kaya ipahibaw ug ibutyag nako tanan ug unsa jud ug unsa si Mario ug unsa ko sa among pagpuyo. Daghang salamat guys kay ana pagyapon mo nga nagtan-aw sa akong vlog. Naay gaingon nga padayon sa pag-vlog, padayon sa pag-vlog. Uban na kanunay si Iba og silang lang tungod kay sila ra ang naghatag og views. Kung dili tungod nila ni Iba og nilang lang wala na koy views. So unsaon taman kung moabot na ang time mao nang basta sigad ra bahala sa tanan kay siya lang nakaibaw kung unsay mga plano niya sa atong kinabuhi. Wala. Disco dito, disco. Sabi na kaon ni isa. Dala bagong buwan. Nanda ka? Sabay ka na natakaon ni mo. Nga naman. Dalahat. Ano bakit? Ay mama. Pangas. Tarapit. Okay. Gani na ra? Alas 2, hapit ka daw alas 3. Gani na ra si Lilin angkol nagpangas? Kanina raw, alas 3. Nag-uban mong duha, unya idaan mo siya. Sakay ko. Masakay ko. Maski na. Hindi ka magsakay. Nag-uban ako paingon sa kuan. Naguna-una man siya. Nag-uban mo. Mag-uban gali mo na yun. Pasakay ha. Ilibin ko. Exercise na dahil. Sabay ko kulog mo pila nang. Ay, oo, ikaw na niyo kay Bruce ka dahil. Ha? Japan? Japan ang baby dahil. Pwede pa na pwede na na-preview ka bukuan. Ikaw na lang. Gabrik din Bu ako break sa imong mata, bu ako. Bayad gyud kada na. 4,000 na ba na? Na? Ito tuyo ko kasi ang buo. Okay na, kahit prakat. Yung tuloy iba. Para buak may ginagsamot. Ito kaya bay. Mama. Wala na buwak ya. Tuyo ka ano to kapit. Bakit niya pala? Order. Nanawag ko ni Maring Inday, nagluto siya sa banana chips. Oh, banana chips. Kuan di ay kasaba chips, ha? Utango na to. Ta. Ikaw na lang bayad pag magsundo na. Wala ka na ka? Oh. Ara ka pingon. Ha? Magbabay sa ko sa inyo ha. Sige na baka idibdib mo ng mga problema si ah. Kasi dibdib pa ba? Sige baka ka. Nunghoy na mo na akong. Nungoy na akong sa imong mata. Ikaw sa magtigway sa baka dito ha. Ako na lang te. Dagbahag sa baboy. Balay. Ha? Daon sa balay. Ang baka agdalon dito sa inyo ha. Magkabuang naman siguro dito. Napanidagan sagbot dito sa inyo nga.
Karsada man to dito. Sapa ba makakita sa likod? Sapa ba? Ito atuan dili agkaw ng baka sa ingat to. Kugon? Oo. Kay okay ra og kugon bagong tubo. Pero dubo gani. Kugon nga kuan na kanang dugay na Klaro nagtubo. tayo ka paingon nito. Ha? Kanang klaro ng istorya sa ka paingon. Tagnaan na lang ninyo. Sibo? Tanawa na lang ninyo sa vlog kung asa ko paingon. Ano? Asa-asa ka paingon na mo. Ang aguban ka kay banon ka nako. Ban po ko tayo. Ban nang. Uban. Pag abot dito sa kuan, ag-ingon dayon nga ang baboy, ang baka, ay ang baboy. Way api man sa baboy. Sa Davao kay kuan to New Year to wala di. Davao na ba yung Davao? Sa man nagugot man ni. Kakabana ako. Ito na ang Gubar ila balay ligo. ha? Gubar ila balay. Naagi guba man na. Usap sila bag. Ha? Oo. Rabok na pud dago nang kuang kahoy. Wala may kahoy na nga makuan. Among atuon si Maring Inday among lawgahon diri karon. Ha, ikaw sa iba ha. Mag-atiman sa baka ha, baboy ha. Ato ay ito. Inadlaw lang ta sa kuan ana ang 4,000 ang buwan. So kung pila ka adlaw, pila ka buwan na kwintahon layon. Pila ka buwan na. Ha? Ay pila ka buwan. Gani. Ay impas na ni ata ka uban ni vlog na. Diba? Hindi ginakaati, ginakadala pa siya pakbag. Kadala pa siya sapatos, kadala pa siya kuan. Address sa Esperanza. Ayo. Patahi ko. Yaya. May magpatahi si. Maayo man day ka mo tahi. Yaya mo nang bag-o ni Maring Inday. Naboy bag ko di. Daan na. Aw daan na nimo. Si Yaya Ilin kabalo ni siya magtahi-tahi. Mao ba? Uy, ako mga kuan Yaya bang mga gisi-gisi, isa na nga gisi-gisi, pwede na ko ipatahi diri. Kung nang sinina ah. Kanang mga kanang usay kanang ilok ag kuan, usay ang diri dapit to. Pagkabislat unya usay diri dapit sa sampot. Patahi na ni. Dani dapit sa Yaya oh, dani oh sa bilahan. Isa mo ka yan eh. Mareng, Ay, Ginoo ko Lord. Mareng, ali kinaa si Mareng diri sa kuan. Magpalit mi sa imong kuan Mareng. Pizza Hut. Dani na mig-agi ikaawaw mi na inyo bisita. La. Open the door. Nanawag ko sa iya ha. Yan paibog siya sa iyahang kuan. Yang recipe. I love you so much Maring. Hala. Timing na timing jud kaayo guys. Allah. Mga una dayon ta. Ano? Bali Libre 500 na na. siya Maring. Bali 500. I love you so much Maring. Guys. You're so very Mga beautiful. unta ay magluto ta. Gusto na ko Maring katong halang. Ambot na ko amot na pa bukoy halang. Lagi kaon na ni gitilawan ni iba. Maring, Tilawi. tilawan. Pwede na dahil tilaw. Tilaw gani isa ra ka buok. Alas iba Maring mo agtayo-tayo. Tanataan, asilang lang agtayo-tayo na Maring. Bulang ko kinamarinda. Bulang hoy. Alagi yung kaban agrip Maring oh. Ay buka-buka be sa ref kay. Makit ana diyan kuan pinaguan. Sabi girip diya nga tawo. Tils tao. Dili. Tilas tawo. Wala kanay sulod kay di man nagpaandar kay. Luto Uy, sige na Maring. Luto. Lutuin mi Maring. Balikuan ako Maring, bali 60. Tagpiso ang isa. Tag 20 man kang isa. Oh. Wala nang mas bisikan ko. Gusto na ko katong halang Maring. Ambot og naa pa bay. Nahiha, sauce ni mga halang wala. Tilaw ta guys. Gusto giro. Kumpiyansa gid kay. Ay, katong cheese na lang Maring. Oh. Ayan na Maring oh. Nawa nas iba Maring. Tilawaan ka lang tilaw. Dagan di mo kuan bulang hoy, pundo. Buwan wala nang nari buwan day. Nanang mak. Mm. Rokab. Ibuwad. Nagluto siya guys sa kuan. Ibuwad. Banana, kuan. Kasaba chips. Nay nag-order sa mga daghan? Magbalik na pong kong display. Anya, magkuhan ko sa TikTok, mami.
Ako ibutang sa kuan TikTok ba? Oh, na. Nang saan ipadala nimo? Oo, pero schedule ang kuan kanang dili kanang shipping. Pwede ba di ay Once a schedule? week ra. Pwede man. Di ba tigom sa order ba? Tigom. Aron usara tanan sa nag-order inana ba? Nakasulay makaaday. Usara ang pamasahe pa ingon dito. Mm. Nakasulay makaaday. Ha? Nakasulay na ka ana. Naka Nakatry na ka sa una. sa TikTok? Na kung kintahay og lain-lain ang order nasa Davao, nasa kuan di. Problema kay lahi Dako, mag-shipping. Lahi mag-shipping di. Naman gud kay kwaon na sa kuan good sa kanang kung unsay kuan nga imo padadaan bitaw murag magbayad kag insurance. Na magbayad ka ana. Oo, ug kuan na kanang daghan. Ay dili ba magbayad makada nagkuan. Oo. Shipping nimo. Oo. Nya Kaya magbayad ta gamay kag naman kay kinilo ba ang shipping siguro kinilo niya pila ra ba ang taon nga gaan makaini aoy. na mao lagi nya. Minimum. Door to door baya. Oo, apil na nila bayaran na para gud sa TikTok nga bayaran nila ang shipping. Nindot kung daghan kay Kung order na. daghan kay order ka na, Kana may nindot. Pero Nindot na individual ra. nagi minimum sa imo kuan nga pila ka So magkuha kag delivery ay kuan na ana ang delivery charge. oh. Kinahanglan nga og Ah, magkuan dili, ka sa shipping TikTok charge. product, kinahanglan minimum 20 ka pack inana ba? Mm. 20 ka pack minimum Ah, order pa kuan. mas sa isa ka order, shipping, oo. sa isa ka kuan. O kay aron Sa isa ka client nimo, Oo. 20 ka pa. O mga inana gid mo kanung kanang di ka gid lugi. Gani. Gamay ra kay siya da pero daghan na kay nahimo da. Wala magdati. Ako maring di. Kapaig di. Ha? Kapaig. Di magbutang mo sa cheese dani. Trespass ay trabaho tao gani. Ha? Kuman hulod ko wala pud niya. Ah, ichis mo gani. Ha? Wala ko yung powder kay nagkuan giablihan nila akong powder nagupas. Basi pwede pa tunawon diha. Na ko cheese diha nga kuno kanang Halang. inana. Ha? Sa cheese nga ana. Inana katong luto nanay cheese flavor nga gikuan mix. Ba? Ani siya lay umur na tago din Ay nga na dani. Kanina lang. Kanang dali ra gid igo kam. Ay maring. Naa na kay daghan kay order dan ala. Naa na kay daghan kuan dani oh. Na, kasa pa nini magiluto? Stop. Naturang katong pagkuan ako. Niyaging buwan? Oo. Di man na siya maunsa kay nganong kuan man na siya kanang Luto naman ni. Dry man na siya. Luto naman nila. Lutuon pa kanina. Luto na siya pero prituhon pa gina siya. Nadiwa na ang cheese dani matunaw na. Ano lay ichis mo? Uraw nga gi-mix man ang cheese pag kuan molding. Di? Wala ni naon sa lugar. Wala na siya na unsa. Uy nga nung gundangan maninimo pagkuan. Gundangan maninimo nga. Napamanday ka stock nga nung nag-stop ka man. Mag-start na gani kumato og BTI lagi oy kaya legal na akong kuan. Legal ang imong kuan. Business. Marriage Nya contract. tagaan kog budget ba? Tagaan kog budget sa pili ko na kini mga dahon. Tagaan kog budget sa gobyerno ba para sa akong mga kuan inani. Loan. Dili kanang nabi anay mga livelihood kuan dayon. Product. Ihatag Product. livelihood, tagaan dahil ko dahil yung mga 50,000 pang kuano. Palit ko makina para galing. May product. Pwede magkamaring kamuti. Legal din Kamuti ay. chips. So kuan naman gud kumo naman gud kayong kamuti chips, kasaba chips daghan kayo gahimo. Aw kanang banana chips pero kasaba chips wa gid kay makit-an. Kamuti chips gani. Daghan lagi nang himo sa kamuti chips. Kumo naman gunagod. Pero kasaba chips wala kay makit-an. Dili ka talagsara ka makakita og kasaba chips na magkuan kasaba chips tungod sa kahago. Rice chips. Napod. Uy, di po mi. Skin chip. Skin chip. O hotdog chip. Basta chip. Balik ka. Matunog to sa tingin balik. Ah. Mi pagbaylo po ta mi bihing og ugma mi magpa-engine. Pa Pero ako bakan tukoy. siya. Ha? Marapit ka na pa sa tukoy. Inyo ito yung nakaiparak. O kanao. Unahan rin mi maring. Lagi esa pa lagi ako sa isulod kay maghupas man ni mami og mahanginan og dugay. Diba? Maghagnol. Magkuan ka nang mag... Taga isa na si lang diha ibag. Kauna ra masag ka diha ikaw ra ah. Hindi na siya kaon. Kadlok. Hindi ko siya kaon. Ne, di ko na siya kaon.
Makatilaw ka lang na, makaingong gid ka nga. Tagai pa ko di. Lami, mangguna siya. Bisan pag wanay timpla. Isaw-saw na sa suka. Ang lami rin isaw sa suka halang. Aw, kaniyo, isaw sa suka. Katura cheese, Maring. Katura cheese. Nabi na to maglami cheese. Say. Kuha naman na prito naman. Ha? Lord, bilisan mo dai. Para walang sakit sa katawan. So yummy. Wala taklobi na Maring. So yummy. Ko ilok mami. Na diha sa ubo. Punos, tanawa. Ipapalayo na dana Maring kay kao. Agoy, kaunon din na unay na ni Inday. Ay ni iba. Kinahanglan pa, magluto ka daw ni Nagi, siga. Kinsa man? Number 2 baga? Ay, 2 baga di. Uyab na ko. Uyab ni mo. Ano uyab Maring? Baga na. Baga. Tubaga, you don't understand what you say? Alo? Oh. Nakoy, nagluto ko. Sige, sige. Iba ali kuada ni iba oh. Kana masiguro. Oo, niya na kay nagprito ko sa kanang kasaba chips. Hilaw pa maguna gi. Ay, sige, atot di kauna ang gikulyo. Hilaog ka man lagi tanawa. Iskot ka ba? Mga diya. Abi na huyod na ulo. Buang kagit maski ang sakit. Imong tagi pakaon si Iba, luto naman na. Sabi diya, luto na sa mata. Lah, hilaw pa. Aw kan pag matika. Ayo. Ha? Dara Maring. Asa pa lagi? Ang sa mana anay cheese? Basa pinas basa bera tiki kuan. Una gani na cheese. Dili butang. Lai pa na butang ng tiki. Masa ni puti din. Pakai duga Maring. Nasago na. Walang halang masiguro na kuan. Ha? Ano man nani? Nawa ko ni lami. Ha? Wa ko ni lami. Nagibro lagi sa kuan din mo. Murag ulang hoy. Lahupas man. Ha? Lahupas ko no Maring. Hoy! Ipakuan gamay. Kaya wala na crispy. Cheese gid siya. Mara siya chippy. Ito sa lang. Okay ka rin. Halang. Halang ba sabi ka? Halang gani. Ang sakto na Maring. Oo, sakto na gani ni. Daw kani Maring ibalik kay mura kuno kuan oh. Ay, sa ating mga Guma? nahalang dito isa no, kutong puti. Nay, kato lagi akong giingon, halang to alami to isaw saw suka. Nay suka di oh. Butang eh. Oh, kana ko ano na kana. Na ati-ati pa mo pila man ni Maring. Dili lagi bulang ko yung lamida. Yari. Ay, Dagan mo kwarta. Yari na kami naman ba ini niya. Ay, paano? Mintas na kwarta Maring aghatag ta kay usahay. Bahala ka di mami oh. Ipadapli ninyo na di na ni ko dapit eh. Dana on dana. Kaya luto ko para sa kwan. Ay, sana ulit. Uy, ako bitaw gasto sa injig, isa ka libo. Ugma, kuan lahi na pud ang ugma. As in. Nakadali si Dandan di ay ginuko lawas mura maglawas sa kwan ah. Tiki nga nagpilit Ito sa na kwan. sa kuan plato. Sa pa kay kuan. Sabi kuha mo siguro nimo dani ang kwarta iba ah. May kula ka hunit anak. Kuha na lagi patang Nawala ang pa no? Nabay 100 gabi. na. Sapi ka lang bag ni mo te. Jara bitaw. Una lagi ilis ka bag lagi mo ka ta din. Bayad din mo. Nya gamay ra man kay na ginuo ko. Jara. Pilo sa bag. Saktura na Maring. Ani mas ka ba? Di man nagluto ko sa ibaligya ng buang ka ba? Unya na kay naaporo nagkauna pa danyo. Sige ra good. Pilo na bali 100. Di ara man oh. Oh, jara. Ibalhin na sa kuan iba, plato. Kay aron maka-plaster. Uy naman no para dagan Sana kayo. all dugangi na. Purya gaba ako gaba. Luto tag kuan halang. Ha? Imukbang ninyo na. Ayaw na. Ano halang? Ha? Halang gani. O, di Halang. luto tag halang. Uy napagod Imukbang na. siya. Ha? Napagod. Inana lagi siya. Mo nang gihaon to na ko dili ko kay ang cheese dali ra mapagod. Dili siya pwede dugayon. Gani da. Pait siya maring kumapagod oy. Dali ra siya kuan magud kay base man siya. May suka na to sa usawan. Wala na. Kuan na na. Ba, dito mo. Hawid sa kwarta. Dito mo pipis. Kaon dayon, bahala na. Oo ka. Wa may namatay na oy. Gani. Gui pa mazatahan pud karon da.
Oo. Mo lagi buhi nga kaango-ango dahil ang problema. Wala, di basta may buhi. Pwede yan, sa pasal Di mo man sa kanan panahon Ha? natay. Mami, di man sa kanan panahon natay problema. Lagi da, bawi-bawi sa da. Ang tao nga way problema, dili kuan Anong baga mi Mario? kay Dagot ko. nagpili ka man na ni Mario, agwanta ka. Kay ikaw man na nagkuan, mo man na imong gipili ang kinabuhi. Gusto mo kayo, Ha? Gusto mo kayo? Bebe eh. Mario. Apa daw badek ko? Ito, karat ya balay. Sensya karat ya balay. Ba ikaw maglakaw nga, Mario, balakawa. I love you, Maring. May pagkita na lang mag-ipon, Maring. Muro tong diyan ni Maring nga, kadam ko nga, Maring. Iyot ka ate. Diya, buot Unsa? naman gid si Mama. Jam ko siya. Na? Guys, diya kanim si Mami binuanga ra gid nga animal. Lagi gi. Lahi to asa dili si Maring buang. Paingon ko no ko anaon ya, wala ko kabalo sa tao. Animal gid to nga damgo lagi gi binuangan gid ko guys. Ginoo ko. Pagkaingon na lang ang tao nga naguna-huna na mga siguro ni Dagwan. Kay nag-abuta ako na to sa dagat, natabon naman to naglunop niya hantud nagtinganan na ko ka nag-abot. Mura bagi pamaligya ba mi inana, gi pamaligya gi pangsulod sa kwarto-kwarto tag saka kanang kwarto-kwarto isa ka bae. Una na ba? Yatay gigayo. Naputol kay kinsa to ang nanawag. Murag na. Ah, to Maring, murag dito, tas saan na to da? Pero damgo diri na to nga damgo nako. Pagkabuan din mo, Maring. Nga ni Siya kay ko kinain nga nagdamgo siya nga gi agoy animal ka Maring ay gid pag Ay, Ginoo ko. Kabuang ni Mami gid. Tumpayan na niya. Sige, iyot ka na ko. Buang-buang. Saan ka ni maka? Mag-init lang kung makabuwad na kung. Ang ako lang hago naman ani good kay ang pagbanggod. Banggod ra gid problema. Pero nay makina Maring nga pang bangguray. Pwede ra man ang makina bitaw panggaling sa bugas. Pwede ra na siya. Ba pwede blender. Ha, ay dili pwede blender man. Guba ang blender. Kani halang iba. Kinahanglan init, bisan init kayo gid nga init nga paglunod nga mapagod ang kuan. Igo-igo ang kainit, di pud siya dibugnaw nga paglunod nimo mo kuan din siya ba, mutuskid din siya. Awala toy. Ah, ikaw na mas Maring ha. Kuan pod paglunod nimo kuang sa kainit, hagnon. Mura siya kubol. Oo. Kaniha lang ni. Wala tigo ako halang bitang niya. Gani raw. Ang halang ba niyo kanang nadia ikas? Gani Maring. Ang halang lagi siguro. Dana. Isa pa. Halang man. Mauday ni. Di man. Mao. Lahin ang halang kayo mo. Ha? Kulahin na ang kahalang mo. Kuan talab. Oo. Halang kay. Mga unta guys. Kuan ninyo ninyo. Tana. Ha? Tana. Sa pa ako sanit. Kani naman lang ako lutuon. Daen na ah. Oh, liray na haon pag gani mo dana. Ang dalahaon na naton ko sa ubos. Oh. Tulugan ka sa kuan mo lingkod-lingkod. Kay magpalit og uwil og lugaw. Ha? Magpalit og lugaw og uwil kay magputi pa man ko. Si Lord. Si Lord. Si anam sa nagsulod eh. Lamay tungkuan Maring keeping. Ha? Keeping. Keeping? Muna na. Kaya keeping. Paano pa ni tao? Ayun na nagubang luto pa man kaka. Ang palit lagi ko uwil. Ah. Kag gusto kong tanaw sa kuan. Tara. Oo. Basin ang kaligo pa sa ka. Kuliray. Hindi naman ko ang kuan. Yan ano naman ko. Na? Nga biyaan ni mo na yung luto. Oo, pwede naman siya gaan. Alutoan sa nimo tanan. Oo. Sige, ito nga din along din ang katunga sa kuan. Ingon ka di Lord kay walay gloves na man lagi. Ba lagi di mong ipangita lagi ba?
Bakal ba sinday ba? Angay mo lang sa kuan ba? Illusion na. Nagtangan sa init. Ha? Cream ka. Na expression na mo na murag wala na lang nasa ato ba. Pero ug na lagi mga bata ang kuan nagsawayon din kay lahi lain din. Gani. Ano ba gapin yung dilo? Nana. Man naka? Di naka? Putulutan sa mga inom ba na? Ha? Kana ipulpulutan. Oh, kanang kuan nga flavor, kanang Halang? oh, pag lungag dayon dani dilod mintras na pay kuan. Gani ka na. Layo. Kalayo. Ni tubig. Ay lang nagilabti ako mga gamit ya kay wa pa ko na humanda na unya. Kutin pa ko na unya. Buling-buling na nadana. Day, ha? Batak lubi bang ako pas. Takubi maring. Magkaon ka kanira day. Kakaon day kay man libre day. Ato na mi maring. Ako ba na isa sa atin kay. Ha? Ako ba siya balo tag diro ra. Ay pa yun tubig. Kano man? Wes sulod. Nya ug man lugar mo kaon nga kuan pa man ah. Ato mi ilalilin hulat ha. Oh lagi. Pagdali biya maring. Man mo na human oy. Tora man dito ang dili nami. Tora dito ang kuan motor ha. Oh. Bantay bitaw ka dugay kay ka ha. Kaligo pa ka. Di uy. Sige kay ato nami. Dito nami agulat. Tara na. Uyaya. Ngano man napaakan si Maring? Ah, dapit nagkilaw di ay. Bago ko nagkabaluda na niya napaakan kayo mo ko diya gahapon. Ay gapon pa di ay napaakan? Aw okay ra man siya. Maring kay tiil raman. Itoy ka na okay. Wa man kuloy rabis ang itoy. Ako pinakarabis ko naman ito hinuod sa iro sa ito sa iro wala pa nakaos mga Itoy pa man, wa pa man na siya kapaak-paak sa mga kuan. Ah? Ha? Sa man na ah. Napa man ako adito. Barato ra ni. Napa, upat ka buok to ako dito. Kaya Ikaw, day. ikaw, sige lang. Balik mo ba? Ha? Ag utang mo na si iba. Okay. Asa man ka day? Hi, Jai. Uy, pahingi naman, Jai. Gusto ko yung lollipop, Jai. Nakasatay sa day. Ang nag-iatot, gid siya, Jai. Dahil pa nang tindahan niya. Napurot na. Saan bahay mo day? Saan bahay niyo day? Ay yan day? Saan ka nabili day? Saan mo bili? At sa baba? Uy, ihatag nagbalik. Ano day? Ang kabuang maning. Kabuhi ko! Ang pagkasamot na kay tamis, kabuhi. Katong uwil ba nga ano? Basta pa ko pa. Hala, Maring, gikabuhi ko no siya, Maring, sa imong. Kaya dapat ako nakaon. Atod gid siya. Gikabuhi ko Banday ka noon. dayon ay. Dapat ay suka ato ti. Ha? Suka ang halang. Salamat day. Salamat day ah. I love you day. Ano ila na pala ay? Ha? Kaya ila pala. Nandun si Banday Bintay. Di ba niya makaiba? Ha? Balay at tigla. Ibon sila. Pag umangkon man yan, tiiba. Di ba ila ba at mata ba? Aw, apo na yan, tiiba siguro. Ha? Lisod po dong na eskwela nga naada ni. Naabay bay balay at iba day. Ha? Balay at iba. Kana gani oh. Ano ibon nila yung ano? Nakapili ang usap isa. Ha? Si iba dalaga, guwang. Day, bakit giniba ang bahay? Giniba. O sa mga ade ginuba. Day, gupa. Gini. O day Tagalog sa giguba di ay, di ba giniba? Ha? Bakit nasira ang bahay day? Kamu ko'y mga bright yun mo. Dili nakatingad-an guys kay valedictorian na sila duha ni Ibaw nilang lang. Day, bakit giniba yan? Sira day dyan sa day. Sira day. Sisira, gila na, giguba na. Sira day. Pwede, padaplik ka day. Si Maring Inday, sasama sa amin ngayon. Coke, kuno iba. Inom isa Coke. Yeah. Si Maring Inday, nakailis na si Maring Inday. Lanindot lagi na yung suot, Maring. Ganahan ko dani. Lagi nga.
Tagsa ka mo kabilya na gagmay pagit kabali ba nag-sound. Mo nga naghinayan pag lahong. Kasi ligon po nila kay ligunon man nila kuan Sige, ila kok. halong vlog Ding, gani. Ding oday. Akol. Ha? Oo. Napila na ka bukit. Inom ka day kasi malamig siya day. Trisi na ka mo, 20 round. Kahoy din na yun ang Ay, shopping na sila. Ikaw ko raguban ka ko. Balik ko, may. Nagiatot ang luli pa. Nani ibag ikaon. Nanawa lagi. Ikaw lagi dili lagi ka magkuan. Dili lagi kang banaw. Wala, Ling. Nasa Hindi wala kang day. nasa iyang baba. Oh, Dito day. Tad lagi ang luli pa. Bakit sabi nila sa kanila daw? Yatay. Sabihin mo sa akin eh. Bili ko sabihin mo na sabihin mo. Di na ako gumangkang, ilahay ko to. Namo lagi ka lagi ha. Yun lagi kita hatag. Ikaw ni Mama yung dapat na lang pinabili. Yakin lagi ka no. Kayo to day, kayo to day. Sa'yo to? Ano magibutang ang lulipap di ay? Saan mo nakuha? Mga di iba. Nawa, pangayo ka mo dayon. Sa'yo to, sa'yo to. Sa'yo. Binili mo yan? Saan mo binili? Kadira ding daw. Ulo, di mao, dili mao. Apresiga na ano sa mga Kamiti ata. ikaw hindi mao. Di mao. Kulbaan mo dali mo lang. Kulbaan mo sabi ako, kulbaan mo siya. Ha? Kulbaan mo siya. Tawag ko, di siya ginawapit. Ginawa di patakar sa di ginawa. Bili. Di ba dili ba gani na siya kaon gani kayo. nagtuura na kasabot na. Magali ka Siya? sa kapahay ba siya Mm. ko. Lahi magud sa Manila maring. Oh, lahi sa Manila di awat diri nga. Kuyaman ko siya uy. Gani sa kaon. Unsa man dili mo aguban? Wala ko mo amin sa schedule. Ah, pagtuyuan mo dia iba. Kana. Para La, paliw. bahala mo dia. Sa hintir lang. Ano naman mo? Ikaw Di dre ang maring. kopi. Di ang kopi. Ha? Bayad sa kopi. Oo, dira oh. Say ah. Bayari diha kay ikaw may nakuha. Kantay ko ata dala. Bayari sa lang, bayari sa lang. Puro amin yung magkakwarta. Diba dia? Susagbay na ginoo ko. Nag-agi pag New Year na. Oh, bayad leng, bayad. Ah, di dawaton tay. Ha? Di dawaton tay. Parang kuan. Bayad na sa ay sa giatot bagi ni si Koreana kuha ka na kay bayad sa Bayad sa kok. ay andi na di naan siguro danila kuan oh. Dahil kita naman di. Binili na. Hoy. Tigwaya sa ang baka ha. Sa bayan ako patugway. Yo ko pwede matuway kay basta maguyod sa baka. Ay sa patong sa buton si Iba. Si Iba or si Brian. Ali dani. Hindi marisinday ko. Ano ba? Makasama ni Mario dito. Magsusulbi sa inyo hong kwan. Sulutin ka. Si ikaw kung sa man ikaw magtigway sa baka. Pagtarong iba, Daan na ako dito balay. Kao na dito ugma. ang baka. Mm. Sige. Daan na sa balay kay para kapuyan anak sa kwan si makakuan dito. Apil man baboy. Bahog. Bahugan ka na mo dahil baboy di pagkahuman dito na mo dalo sa kwan. Ang Kada baka. adlaw. Ugan anak media taga adlaw sa baboy pero ang baka dito na mo itigway sa kwan para safety. Yung Magpalit, mawala pagkagabi, mawala na kami pasanginlan ako pasalig na pa na. magpalit ta karon sa bahog sa baboy, perliwin, katong gamay, Kabalo na lang ko anak sa baboy. duha ka kumkom. Mm. Yang katong isa, naa pa man ko'y bahog dito nga kuan. Kana ang grower daw starter. Ang ato ipalit karon, grower. Na lang. Agade ka mon. Ga ka. Nak sila ha. Mao na to ha. Pagtarong iba. Niwang na kayang baka ra ba? Mugay, ano ako dito ako nagkuan, ako magpatiguay ana sa ubos, ako dal ugma. Yan ni Agi no, ana. Kayan. Ha? Kuhaan na dito ang baka daw. Dadto. Din inadlawan na dayon ka kung pilang adlaw, pilang buwan. So, ibon na ta 4,000 ang buwan sa pagtigway lang sa baka ug bag sa baboy. So, kwintahan lang din nato ang adlaw, ha? Sige. Nato na ta.